kahulayan ining kalako. Kung nakita ko ang krus ug ang iyang pag-antos, gibuhat niya ang tanan aron ako matubos. Unsay ibalos ko sa imong pag-antos, ang pag-atubang kanimo dili tagos. Ako unta ang angayan sa krus, dili matukan ang imong pag-igugma, ang kamatayon mo sa krus. Ako unta ang miantos. Way makalabaw sa gugma ni Jesus, ang akong pagkamatarong dili magpulos. O sa panahon sa akong paggawa, sa walay pagduha-duha siya magatubang. Ug pasudlon ko siya sa akong kasing-kasing, ug magahan